Ang unang bunyag din sa Pilipinas na itabo niadtong Abril 14, 1521. Ikatulong Domingo kadto sa panahon sa Pasko sa Pagkabanhaw, third Sunday of Easter. Ang Pasko sa Pagkabanhaw o Easter Sunday mao ang labing dakong pista sa simbahan. Human sa taas nga panahon sa Kwaresma, nga panahon sa pagpenitensya o pagpuasa, ang simbahan malipayon nga magsaulog sa kabanhawan sa Ginoo. Mahinungdanon ang pagkabanhaw ni Kristo. Ang iyang pagkatao, pagpanudlo, pagantos ug kamatayon hatagan og labing taas, nahatagan og labing taas nga kahulugan diha nga sa ikatulo ka adlaw human siya mamatay nabanhaw. Kung wala kadto mahitabo, si Jesus usa na lang kadakong tao nga mipuyo usa ka panahon niana sa kasaysayan sa tao. May sama na lang siya sa mga inilang mga tao kaniadto nga dili na gani mahinungduman karon. Diha siyang pagkabanhaw na pamatud-an kung kinsa si Kristo. Siya kinabuhi. Si kinsa ang mutuo kaniya dili gyud mamatay. Makabaton sa kinabuhing tunay. Ang iyang mga pagwali, paghimo og milagro, pagantos o kamatayon sa krus, may hingpit nga katumanan diha sa iyang pagkabanhaw. Nga ang kahayag magmadaugon sa kangitngit. Nga ang grasya mulabaw sa sala ug ang kinabuhi mudaog sa kamatayon. Sa iyang pagkabanhaw, napadayag nga siya matuod nga tao ug matuod nga Dios. Ang iyang pagkabanhaw adunay dakong kahulugan alang kanato. Ang kinabuhi dili lang kutob sa pagpaningkamot, pagdaog sa kalisod, sa tawhanong kahimtang. Ang pagkabanhaw sa Ginoo naghatag og kasiguruan nga makakab-ot ta og bag-ong kinabuhi nga madawat sa bunyag. Adunay katapusan ang tawhanong kinabuhi apan dili mapapas nga magpabili na lang sa panunduman sa mga buhi. Adunay kasiguruan sa bag-ong kinabuhi, gipadayag sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang saad sa atong kaugalingong kabanhawan. Mao, nga alang ka nato mga binunyagan, ang Kristohanong kinabuhi puno sa kalipay. Kalipay nga wala lang manukad sa makita, maangkon, makaon, kalipay sa kapuno sa kinabuhi, uban sa Dios nga atong nadawat sa bunyag. Kita katawhan sa pagkabanhaw. Ang kamatayon, tawhanong kasinatian. Kung adunay kinabuhi, aduna usay kamatayon. Hinuon kun bata pa kita, kung puno pa ta sa gahom o kabaskog, dili magunahuna. Dili humahuna-unaan kining sigurong may tabo sa tao. Mupatigbabaw ang yanong tawhanong pagbati sa kahingawa o kahadlok kung mag-atubang na sa kasiguruan sa kamatayon. Karon nga panahona, sayo na kaayo ang pagsudong sa kamatayon. Murag ordinaryo na lang ang kasinatian sa kamatayon. Diha sa telebisyon o sa social media, sayon og dali na ang pagtanaw sa nawong sa kamatayon bisan ang atua sa layo. O gani mahimo pang pabalik-balikon. I-replay. Mao nga mukubol na lang ang atong kasing-kasing kung adunay balita nga naay namatay o gipatay. Maluoy ta, muhunong ta, apan mupadayon taglakaw sa unahan. Apan kung kita na hintungdan, kung minahal sa kinabuhi ang mamatay, ang kamatayon dili na ordinaryong kasinatian. Makahinumdum tang tanan. Maingon arong panahon na. O gani sa mayiging tuig, sa diha nga giatake ang tibuok kalibutan sa COVID-19. Sa sinugdanan, murag layo ra kaayo kining makalilisa nga kagaw nga nakaingon sa linibong kamatayon sa mga naso. Bisan giawhag ang social distancing, nag-ECQ, MECQ, GCQ, diha gihapoy nagdumili, pagsunod. Apan sa diha nga naabot ang taho nga naanay nangamatay duol sa atong dapit, mibati na ta sa kahadlok. Ilabi na
nga bisan ang mga frontliners na igo na. Ang kamatayon na duol kanato. Pagkabanaw sa atong Ginoo, naghatag og kasiguruan nga moabot ra nga ang kinabuhi maoy mupatigbabaw. Si Kristo human mamatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw siya. Kining hitabo sa pagkabanhaw sa Ginoo nagsaad og nagtuman sa atong kaugalingon diha sa panahon sa Dios. O kining saad may sigurong katumanan na dawat nato sa bunyag. Pagkaanindot nining maong panaan, kay aduna may katumanan nga gipakita sa pagkabanhaw sa Ginoo. Sa kinabuhi, doon na usay laing matang sa mga kamatayon nga makadangat kanato sa kasakit sa kasing-kasing. Kini ang mga panghitabo sa tong adlaw-adlaw kinabuhi. Kini ang matang sa kamatayon nga nagwala o nagpapa sa maanindot nga tipik sa atong kinabuhi. Kaanindot ang kinabuhi sa pagkabatanon, puno sa kusog o kadasig sa pagkinabuhi, apan maabot yun ang panahon nga ikaw dili na baskog o ambungan sama sa imong kabatanon. Daghan kayo tagtinguha sa atong kinabuhi. Mga damgo nga mo'y makapaikag sa pagpadayon, paglakat sa kalibutan, apan dili tanan maangkon. Mawala ang kaikag sa kinabuhi, ang kadasig sa pagpuyo. Manindot kung daghan ta og kaila. Maningkamot ni kita mahimong higala sa tanan og sabton sa kanunay. Apan adunay mahitabo nga bisan ang mga tao nga mahinungdanon kaayo, mobiya, mopalayo, kuhaon gikan nato. Sa laing pagkasulti, daghang butang sa tong kinabuhi nga maayo ug maanindot, gihimo uban sa maayo nga intensyon, maayo sa atong hunahuna ug sangputanan, apan kini isalikway mapapas. Ug sa matag higayon nga kini mahitabo, adunay tipik sa atong kinabuhi mamatay. Ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag na og kasiguruan nga luyon ining mga gagmayng kamatayon, adunay bag-ong kinabuhi. Adunay kusog og kaanyag nga dili mag-agad sa pangidaron. Gasa sa kahitasan nga makasugod paghihapon kita og paglakang pag-usab. Nga duna pay tawo nga moabot sa atong kinabuhi. Mga higala nga makapahimo pagkaayo alang kanato. Ang saad sa kabaguhan sa kinabuhi, pinaagi sa buhat sa gugma, pagkamanggiluyon, pagkamatinumanon, pagkamakanunayon, pagkamanghigalaon, pagkamaampuon, pagkamapuanguron, pagkamapasayloon, mao kini ang atong pagkabanhaw. Nga mahitabo, adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, ang panaad sa pagkabanhaw ni Kristo nga nadawat sa bunyag. Manghinaot kita, nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pagandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron malipayon nga makapaambit niini sa uban.